Matay, maragmingaw man yung lugar ah. Pero sige lang, mga bot lagi pasahero ron. Uy, sama ni? Asa ba mga motor, Rebay? Tara preo, masayro siguro na. Sakya, bebe. Ay, pass lang. Anong pass, man? Pass lang. Basi katunga rin yung plate ha. Naluko ka. Namoy kwarta diha. Wala pa. Usaw ito pasakay ni ron, kuwatay kwarta. Basendig maluoy day na. Tara, ato sulayan. Boss, Unsa man? pwede may makahits, boss. Boss, wa uy masakyan lain, boss ba? Dili. Nanginabuhi na pug ko. Way libre ron. Hindi na, boss. Maluoy ka, boss. Utang bitaw ka. Dili. Dili ko buhutan. Dili ko magpahits. Wala tayo mabuhat, pre. Tara, manguli na hanta. Alala, pasi mo ka. Boss, ispi man mi. Indaw be. Unsay meaning sa ISP? Student putot. Hala, pasikaw. Student potot. Ay, ISP, student potot. Galas gaw ni lugaran ni. Murag mingaw ang pasahero dire. Ikaw mong baling ko sa unahan. Dam! Sakay na, Dam! Ya! Pakyaw ni be! Kini, Pacquiao! Ali, Dam! Asa ni hatod, Dam? Asa ni hatod? Ya! Hangyo ako be! Sige, pangyoon, Dam. Pwede na kayo. 20 ni tanan ha! Hala, kamatay sa 20. Kadaghan, ano? Dili kaya, mangita na lang kuglain. Hala, sige. Kana mga kahon ramang kaha. Oh, kini lang mga kahon niya. Ya, inighatod na lang ang plate ha. Sige, Dam. Ako bahala ni Dam. Uy! Grabe ka, worth it sa 20. Martin Bugata. Bugat! Kapuwi ang hikot, oy! Worth it yung 20. Grabe! Patay! Lapok! Yay, lapok! Tay sabi? Para makantos makuha nga 20 na naghihatag. Tay sabi? Let's go nga mga package. Di mo sabi sulod ane. Total, wak mo ko kailat ng tag-iya. May pag-ipanglabay ko ni. Ano makantos man ko nga pwede naman ipanglabay. Total, wak mo kaila atong madam. Ibang labay na natamos pangpang. Ay! So let's go!